DSWD-7, DepEd 7 uban pa mga volunteers padayon ang pagpamutos sa mga relief goods nga ipada sa Bohol. Mga pulis nga nagbase sa Bohol, biktima sab sa linog, mitabang gihapon sa uban pang mga biktima. Director Sullivan, I mentioned to him about a new fault that was discovered traversing central of Cebu. Fault line nga nadiskubrihan sa Sugbo, gikabalakan. Mga silingan nga isla sa Negros o Bohol na igo na sa epicenter sa linog. Ang Cebu, wa pa. Tawagin ako sa medicine o an abnormal reaction to an abnormal situation. Kanunay nga pag-istorya sa kulbahin ng mga kasinatian, makahupay sa gibati sa kapuyaw gumikan sa linog. Mga pamaagi aron maluwas atol sa linog, ihatod sa Cañete News Network. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot kining atong Sibya. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, padayon ang pagpamutos ug pagpanghatod sa relief goods ngadto sa Bohol. Apan sa dili pa kada mga kapatid, dinhi una ta sa Sugbo. Diin si Cebu City Mayor Michael Rama nagplano nga okupahon ang tibuok building sa Bureau of Fire Protection Region 7 aron magamit kini sa mga pasyente sa Cebu City Medical Center. Apan ang Legal Department sa BFP Frank, mi kisi-kisi dihang gipadadaan og mando sa ilang uluhang buhatan nga di gyud sila papahawaon niini. Magsabot pa ang duha kahabig aron masulbad ang isyu. Andrea Patenia, Suginlimi. Okay raman kay mas importante man tong mga angulan o mga nanginhanglan. Gipadayag kagahapon ang kaandam ni Cebu City Fire Marshal Fire Chief Inspector Von Raddob Luis sa interview sa News 5 nga uyon ra silang mamalhin sa Parian Fire Station aron magamit ang building sa BFP 7 kun Bureau of Fire Protection isip temporaryong ospital sa mga pasyente sa Cebu City Medical Center. Apan nausab ang baruganan sa BFP, human paukupahan na gyud ni Mayor Michael Rama ang tibuok building ug di lang ang parking area, gym ug chapel sa BFP kundiin kasamtangang gipahimutang ang mga pasyente. Matod sa Legal Department sa BFP 7, mikonsulta sila sa National Headquarters kabahin niini ug karon miabot ang usa ka marching order gikan sa ilang uluhang buhatan nga nagmando kanila nga di gyud papahawaon sa ilang building. As of the moment, kami yung nag-occupy. So sabi sa amin, ang order ay stay put, walang aalis sa mga posisyon nyo, continue your duties. So yun yung susundin namin kasi under kami ng Office of the Fire Chief at saka ng DILG. Nasagmuyo si Rama ni ini ugani wa na niya basaha ang dokumento. Iyang gipasalig nga magpabilin ang mga pasyente sa BFP 7 ug siya ang angay masunod sanglit siya ang pangu sa lokal nga kagamhanan sa syudad. I am assuming as the mayor of the city of Cebu responsible for handling a disaster. This is not permanent, this is temporary. Sa Bureau of Fire Protection. Apan tubag sa BFP 7 nga ang ilang national headquarters gyud ang ilang tumanon. Andam hinuon sila nga muhawa kung makakuha og order si Rama gikan sa DILG. Kay numduman nga dugay nang dunay kasungian ang BFP ug ang administrasyon ni Rama. Gani dugay nang gipapahawa ang mga bombero sa maong luna nga gipanag-iya sa syudad. Tubag sa BFP nga sila ang nanag-iya sa building kay sila ang nagpatukod niini niadtong tuig 1995. Dugang sa BFP nga wa na sila buhat kay giokupahan na karon sa mga pasyente ang ilang parking area. Ilang gikabalakan nga maguba og dali ang ilang mga fire trucks kun dugay pa kining i-parking sa dan. Mipadayag hinuon og kaandam ang duha ka habig nga magsabot og usab aron di na maabot ang issue sa korte. Ito istorya na ko taga department kinsa may magtinabangay silingan. Kinsa may priority karon ang way sakit may sakit. Kung ibalhin mo somehow, di mo ibalhin nga, magisod mo, kaya naman sa lugar. Siyempre, ang pinaka-arbiter ng lahat ng issues na legal, yung courts. So, ako naman, naniniwala ako na hindi naman tayo aabot sa ganon na drastic takeover. Andrea Patenia, News 5. Gihimakak sa District Engineer sa DPWH 6th Engineering District nga pinadagan ang pagtrabaho sa mga proyekto sa mga distrito hinungdan nga dako kay daot sa ilang infrastruktura.
Ang ilang pasangil nga duol ra sila sa Bohol nga mao'y epicenter sa linog. King Perez, Suginlimi. Giklaro ni DPWH Cebu 6 District Engineer Suset Nuanaka nga pulido ang mga pagkabuhat sa mga infrastruktura sa maong distrito bisan pa nga dunay minor damages ang pipila ka mga taytayan og flyovers. Subay sa gihimong report sa maong distrito, mukabat sa kapin 18 milyones pesos ang estimated damage sa 5 ka taytayan, 2 ka flyover ug 1 ka pedestrian overpass. Mas naapektuhan ang Kansaga Bay Bridge kansang kapin 10 milyones pesos ang estimated damage. Naguba ang mga rubber expansion joints ni ini. During normal traffic, ang movement na diha sa atong expansion joints. So much more of na earthquake. Matod ni Nuanaka nga dunay duha ka mga hinungdan kung ngano ang ilang mga infrastruktura ang nagrabehan. Usa ni ini ang geographical location sa 6th distrito nga duol sa Bohol nga mao'y epicenter sa linog. Ikaduha mao nga nahimutang dinhi ang mga dagkong infrastruktura sama sa duha ka taytayan nga nagsumpay sa Mandawi ug isla sa Mactan. Due to the movement lang yan. Dili pa dayon maayo ang mga guba sa mga infrastruktura. Gawas nga kinahanglan pa maaprubahan sa Central Office ang pagpagawas og pondo, anugon lang gihapon kung ila kining ayuhon, sanglit pa dayon pa ang mga aftershocks. Right na wala kay the earth is still moving, di ba? Ang ground is still moving, pamanggod. Apan sa pangutan ng dili bagyod maguba ang mga infrastruktura sa distrito kung mas kusog nga linog ang masinati sa Sugbo, I cannot exactly say what intensity can it stand. King Perez, News 5. Gideklarar na nga safe ang Kapitolyo human sa gihimong inspeksyon. Apan nangita og independent nga structural engineer ang Kapitolyo alang sa dugang pagsusi sa Legislative Building nga dunay mas grabing kadaot. Ryan Sorote, Suginlimi. Gideklara ng luwas sa Provincial Engineer's Office ang Capitol Building. Lunes sunod semana, makabalik na sa ilang mga buhatan ang mga empleyado na nag-opisina sa Executive Building. Kipasusin na usab ni Cebu Governor Hilario Davide III ang mga lawak na mahimong maggamit sa mga board members o ni Vice Governor Agnes Magpale. Dinhiusa sa bodega, mag-opisina si Magpale samtang giandam pa ang iyang kabahinan. Nag-inventory sila sa available rooms in the executive building. Apparently, ang executive building, i-declare na safe na. Kasagaran sa ilang mga kawani ang wao sa gipatrabaho. Dunay gibiling skeletal force ang Kapitolyo aron mapadayon ang ilang serbisyo. Di pa masiguro ang safety sa Legislative Building nga mo'y naggrabehan sa linog. Plano sa Kapitolyo nga mokuha og independent structural engineer aron masiguro nga luwas kini. Nakuyawan ko nung pagkakita na ko. First time ko kita ni Adto ba? Ha? Kadako sa mga hollow blocks na sa akong tungod. Igugid akong tato. Dili na ko to unexpected kay dugay na akong gareklamo ni anang bildinga. Ryan Sorote, News 5. Gawas sa giandam nga mga pagkaon sa DSWD-7, nagpadana sab sila og mga stress debriefers didto sa Bohol aron mohupay sa gibating kahadlok sa mga biktima sa linog. Jinky Barrio, Suginlimi. Nagtapok na din sa buhatan sa DSWD Regional Office ang mga sinako nga relief goods human aprobahi sa gobyerno ang pondo nga 10 milyones pesos alang sa mga nabiktima sa 7.2 nga linog nito Martes. 24 oras ang ilang operasyon kay ang ilang tinguha nga makaputos og 10,000 ka mga family packs matag adlaw. Sa ilang report, 32,941 na ka mga pamilya ang naapektuhan sa linog nga gilangkuban sa 165,132 ka mga individual gikan sa Cebu Province ug Bohol. Doubling our relief operation efforts karon since 2 hours after the quake last Tuesday, we activated our quick response teams and starting then on, we operated on a 24-hour basis. Gawas sa mga pagkaon, nagpadana sab sila og mga stress debriefers sa Bohol nga mo'y mutabang paghupaw sa trauma nga gibati sa mga naapektuhang individual. Immobilized nato, we have initially sent stress debriefers kagahapon, gideploy na nato sila. Chair gyud sa stress debriefer is the Department of Health. So we came in to augment lang when it comes to psychosocial processing.
Mapasalamato ng DSWD sa mga civilian volunteers nga mitabang sa pagpamutos sa relief goods. Nanawagan sab sila sa mga pribadong kumpanya ug individual nga buot mo donate sa pag-coordinate lang sa ilang buhatan. We are now currently accepting donation in cash or in kind also for the victims. Ang needs karon nga gi-express nila mauni kana mga banig, no? Tsinelas, habol, tents, gawas sa tambal, pagkaon ug tubig. Jinky Bargil, News 5.